ni Buyak. Kay giig nagnaalagay. Kaysa ano? Nga nang gagay isda man ha ni Buyak. Kay namasulman ko. Ay sa ano? Dili. Kaning imo tripping ra og kanang nakuha pa na nimong isda nga nung wala man nagalihok. Ay kay sa kadugoy na itong panggilalis, gahikog na ng isda. Ayaw na kung isulod mo sayas do, abi no? Binuangan pag ito nimo. Oh. Kano sama ka nakakitag isdang tamarong haani pag yung sapa. Ah, naman ganit tilapia ng dagat. Ayaw no. Binanaw galangan alam ka na kung papamasol. Ayaw no ko sig binuangi yak so barog na ko ni nanalo tabangin ko atong hakot atong balas kadto man pa nakapakay gamit. Patiwasa sa gani kung papamasol hari ko no. Barog na din ha ba. Yaw-yaw hana. Pag una nalamag ganahan ka muli hadto. Ikaw yak singgara gyud ka ono. Sos, mahal mga yaw-yaw ka. Uli hadto aron na kay mas gamit kasi pamasol nimo Pag una uli hadto. 3. Nanay kuha oh. Kaysa no? Anong na may isda ha? Oh, pirit pag. Yan bitak ng isdaan kanihan na pita ito. Sikag yaw-yaw hana. Kaysa og di mapirit. Matamarong. Nausa man ikaw yas. Oh, ngan og buhay pa ng isdahan. Nganong man namatay man na. Ay kay gahikog na ng isdaan ha. Ikaw yaks singgara na kapag maayo yaks kuno. Barog na kuno din ha no? Ah, ambi ano? Samok lamang ka na kung pagpamasulhan eh. Kami na kung pagpamasulhan eh, kay panudan man eh, pangunso mo man eh. Laka, uli ataw, sa nyo na ng bato, imo nang usapan, buang binagay ka. Naghanap pa ka istorya ni mo, Roy. Pauli na draba, barog. Tabangi ko atong batog hakot. Balik ka, banhaan kay ka. Balik ka ba yan? Barog na kuno din ha, yaks no? Ano Oh, ka? napoy kuha oh. Oh, mamang bulad naman eh. Hasta bulad eh, hindawi din yung bulad hanay ay. No? Hasta bulan nga no man ang bes ikaw niyaga naman ay ugano pong nakuha po na ng pasol. Sabi ko mga isda rin makuha hanay. Hasta pud bulad di ay. Ang dugangan ka isa ba? Ikaw yaks. Wa gani ko kasabutan ni ngano man mang nay bulan og nay ha? Pagilong panahon bis kay alak na ari gidawian na tare. Sige mo kagyaw-yaw na. Paano panudan ning atuwa? Ginoo kaning imuan ni yaga kaning imuang kalaki gud hani dapita og ngano man gupog nay bulan haani og isda. Kano sa man taw nay isdahan ni dapitan gamalak Oh, naga. ano po'y kuha oh. Suman eh? Ginamos? Asa no? Anong ginamos man to? Anong ginamos man to o ni unsa man? Kano sa man ay ginamos haan eh? Kanaman gudi mo pagkayaw-yawan, imbis gidawian na tag-isda, nahimong bulad. Karon, nahimo na pong ginamos. Ay dili jod. Kaning imuha yaga ni daan. Kani klaro kayo kan tanan bulad isda kaning ginamos. Imuha ni gikan yaks, di ko masulod. Ah, banhaan kay kahan aga si kaniya rin tong silig binana. Kanay mo pagkayaw-yawan, nunay nakahatag og dimanga sa nagupag pamasulhan eh. Pabili na na. Yate pro. May pa, nakabalo man ay ka. Salamat bulat to namo pagkayaw-yawan. Ginoo, sambukan dito ka na. Yung naikuha na isdahan eh. Christmas man eh.